Hello everybody! Welcome to 2023. Yes, 2023 na guys. So need na nato magpagwapa. So ang akong i-share day sa inyo guys is kaning organic. So naggamit lang day ko ni og melon, fresh milk og honey. So ang melon is depende na sa inyo kung unsa kadaghan inyong i-juice. Then nag-need pud mo og fresh milk nga 5 ml and nag-need sa og honey nga 5 ml. So ato na silang i-mix tanan. Kay kani akong naong karon guys is pangbatod yun siya sa 2023. Kay sinaw kay akong naong sama kasinaw sa kung kaugmaon. Char! O diba? So nagkailangan lang mo og tissue guys. Then before ana guys, kailangan sa magamit mo og brush, then bason ninyo yung naong, then usa niyo taklapan sa tissue. Then pag human niyo og taklap sa tissue guys, is kailangan ninyo magpaabot mo og 30 minutes para ma-absorb na sa tuang naong, para dito gyud nato makita kung unsa kasinaw atong naong sama kasinaw sa bako kang char. So kay 2023 na need na nato magpagwapa kay para di sa ilisdan o diba?